Girumbo sa demolition team sa lokal na gobyerno sa Davao ug kapulisan ang Camp Iliaga Spring Resort sa Barangay Malabog, Paquibato District, Davao City kaganihang alas 9:17 sa buntag, Pebrero 20, 2025. Aron ipatuman ang demolisyon kay walay building permit o certificate of occupancy ang mga struktura nga gitukod sulod sa resort. Sumala sa City Engineer's Office, illegal kini ug nakasupak sa National Building Code of the Philippines. Malipay si Mayor Baste sa nahita mong dirigyanor. Ano ba kami no? Malipay si Mayor Baste sa nahita mong dirigyanor. Ayaw ko nyo rin. Ano pa naman? Malipay si Mayor. Ayaw lagi. Ay pa naman tapagin. Malipay si Mayor Baste. Malipay. Malipay si Mayor Baste. Mi almang tag-iya sa resort kay wala giagi og due process ang demolisyon. Gani, sa caption sa post sa Facebook page sa resort, nagpagawa sila og pahayag kung diin nangayo kinuog tabang sa lokal na gobyerno sa Davao tungod kompleto sila og papeles. Walay order gikan sa korte ang gihimong demolisyon ug walay nahitabong conference aron istoryahan ang ilang violation. Yes, unfair ma'am, kay single out ni ma'am. Kay in fact na ako reklamo October pa sa mga illegal structures po diri. Wala ko'y conference gihapon, wala ko'y info, unsay feedback nila, unsay ilang gihimo, wala gid ma'am, as in deadma lang, wala lang, unya. Karon abot na lang, gikuan ako, demolish na. Gisikitan pag-ayo ang tag-iya sa resort, kay giguba sa demolition team ang gate sa resort. Naagid lang sa dili magdubling mo sugot yung mosulod sila. In fact, i-doubt nila ang among date na dapat dili gid sila mag-ingon ana. Giklaro sab niini nga walay nahitabong gubot atuloy sa operasyon. Yes ma'am, para pagpasabot ma'am no, siguro sa tag-iya, para po maiwasan ang kanang kasamok ma'am ba, kaya mas maayo magud ng kanang pag-istorya nga mahinahon lang and then pagpasabot sa mga tag-iya from the team leader sa City Engineer's Office. So, dili man ingon nga kanang nakajoy kanang ano man ba kanang commotion prior to the kanang demolition sa City Engineer's Office. Kaya nakita man po sa report nga naa ang ato ang team from Paquibato Police Stations sa giingon nako para maiwasan ang commotion di pa mag-start ang demolition. Tinawagan ko nga unta kami na po namong side ma'am. Dili mi single out. Kaya dili lang kami ang na-address. Kaya nga ako among reklamo ba, mga mo ang kaso, di file na namo sa korte. Nasa RTC Branch 11. Pero, yun sila, na inclusive nila ang ilang pag-demolish. Dugang sa DCPO, nahimong hapse ang demolisyon human sa gihatag nga pagtugod sa tag-iya sa resort ug nagbantay sab sa palibot ang mga pulis. Shiny Bulyaser, Newsline Philippines, stay safe!